Ngayong buntag, ako di ay si Teacher Linlin, ang inyong magtutudlo karong adlawa. Andam na ba ka? Tara, magsugod na ta. Mong sa pagkat-on, ang miyembro sa akong pamilya mubutar sa pinili ay o eleksyon para sa mga namunuan sa among barangay. Mayong buntag! Nagunsa ganita gahapon? Nakadungog na ba ka sa kalihukan na gitawag og eleksyon? Unsa man ang kasagaran nga mahitabo kung muabot ang barangay eleksyon? Kinsa ang kapitan sa imong barangay? Asa man siya dapit nag-opisina o nagtrabaho? Buluhaton pito, mapa sa barangay. Mga gamit, papel, lapis, og krayon. Mga pamaagi, ipahingalan ang mga lugar nga iyang maagian padulong sa eskwelahan. Ipabuhat sa bata ang musunod. Idibuho o idrawing ang mga lugar o butang nga imong maagian padulong sa eskwelahan. Kolore ang mga hulagway nga imong gidibuho ug isuwat ang mga ngalan sa mga lugar nga naagian. Among balay, Barangay Hall, Barangay Health Center, tindahan o akong eskwelahan. Kamaayo nimo. Unsay imong ikasuti sa imong gibuhat? Nindot. Nalipay ko. Unsa ang mga pulong ang nagsugod sa tingog nga imong gidibuho? Balay, buwak, baka, bata, og bato. Unsa man ang mga lugar nga imong gidibuho nga imong nakita kung mopaingon ka sa eskwelahan? Okay. Karon, manganta usa ta. Buluhaton, asa ang pundok nga mas daghan o mas jutay? Mga gamit, 5 ka platito, 5 ka butones, 4 ka bato, 2 ka busita, 3 ka buwak, ug 1 ka baso. Mga pamaagi, ipahilo na ang 5 ka platito. Sudlan og mga butang ang mga platito. 5 ka butones. 4 ka bato. 3 ka buwak. 2 ka bulsita. Ug 1 ka baso. Ipabuhat sa bata ang musunod. Ihapa ang mga butang nga anaa sa platito. 1, 2, 3, 4, 5.
5 ka botones. Usa, duha, tulo, upat. 4 ka bato. Usa, duha, tulo. 3 ka buwak. Usa, duha. 2 ka bolsita. Usa ka baso. Pagpili og duha ka platito. Isulti kung asa nga platito ang adunay mas daghan og sulod, mas jutay og sulod. Mas daghan ang buwak. Jutay ang baso. Isulti nganong mas daghan o mas jutay kini. Og iha pa og isulti pila tanan ang mga butang sa platito. Mas daghan ang buwak kay aduna kini tulo ka sulod. Jutay ang baso kay usara ka buok. Iha pa og isulti pila tanan ang mga butang sa platito. Usa, duha, tulo. Tulo ka buwak. Usa ka baso. Unsa gani ang imong gibuhat? Nag-ihap. Sayon ra ba ang pagkumpara? Oo. Dili kay lisod ang magkumpara. Nalipay ba ka nga karon makamauna ka mo ila sa pundok nga mas daghan og sulod o mas jutay? Oo. Kay nakamao ko unsaon ang sakto nga pagkumpara unsay pundok nga mas daghan o mas jutay. Sa imong nakita, padulong ka sa eskwelahan. Unsa ang imong gamiton sa pagtandi sa mga pundok nga mas daghan o mas jutay? Congratulations! Paanindot sa imong pagbuhat sa mapa sa inyong barangay o imong nakatunan ang pundok nga mas daghan o mas jutay. Ania ang duha ka buluhatong papel. Maitugot kini sa mapa sa among barangay. Ug ang pundok nga daghan ug jutay. Ikapito nga buluhaton. Mapa sa barangay. Direksyon. Itibuo ang mga lugar ug butang nga imong nakita samtang ikaw naglakaw gikan sa balay padulong sa eskwelahan. Learning checkpoints. Nakaila sa mga nagkalain-laing mga lugar ug butang sa komunidad. Nakadibuho sa mga nagkalain-laing mga lugar o butang nga ilang nakita sa komunidad. Kawalo nga buluhaton. Ang mga pundok nga mas daghan o jutay. Direksyon. Kolori ang pundok nga daghang butang o butangi o higis ang jutay nga pundok. Learning checkpoints. Nakakumpara sa mga butang nga daghan o jutay. Nakakolor sa mga butang nga daghan. Nakaila sa mga jutay nga pundok. Pag-ampo pa salamat para sa mabungahong oras sa pagkat-on. Tagaayo gyud ang bata sa pagtuwa sa gusto niyang duwaon.